Naay usa ka pamilya nga nasunugan og balay ug sa ilang pagdali-dali pagawas sa ilang balay, hakot ang uban nga mga gamit. Ilang nakalimtan nga ang ilang kamanghuran nga 7 years old naa diay sa taas natulog. May gani ang maong bata nakamata sa kainit nga iyang nabati. Dali-dali siya nga nigawas sa terrace ug nisyagit. "Pa, tabang, naa pa ko diri sa ibabaw. Nganong gibiyaan man ko ninyo?" Nataranta ang ginikanan ug iyang mga igsuon ug nisyagit ang papa. "Nak, ambak lang, nak, kay saluon ta ka." Ug nitubag ang bata. "Pa, grabe kay kakusog ang aso. Wala ko'y makita, asa man mo?" Og nitubag ang papa. "Sige lang, nak, ayaw kahadlok kay nakita taman ka. Ambak lang." "Pa, asa man kadapit?" Nitubag ang papa. "Sige lang lagi, ambak lang lagi, salig lang." Og niingon ang bata. "Habog man kaayo, mahadlok man ko. Tapos wala ta pa jud ka nakita." Og niingon ang papa. "Sige lang na, saligi lang ko. Ambak lang kay nakita taman ka, saluon ta ka." Og niingon ang "Pa, mahadlok lagi ko." Og nitubag ang papa nga nasuko. "Dili gani ka mo ambak diraa, sa kaon ta ka daw ituklod." Og nagdali-dali og ambak ang bata. And what's the moral of that story, mga amigo? Bisag unsay imong gikahadlukan karon, kung mas dako ang imong kahadlok sa Ginoo, makatuman jud ka sa iyang sugo, makatuman jud ka sa sugo sa imong amahan. And ikaduha, bisan pag wala nato siya nakita, bisan pag dako kay ang atong mga problema ug wala ta kabalo kung sa unsa nga pamaagi nga masulbad ni, as long as nakita ta sa atong amahan, kinahanglan mo salig ta niya. Sama sa bata nga natabunan ug dako kay mga aso ang iyang palibot, wala siya nakita nga amahan. Pero sa dihang niingon ang iyang amahan, "Salig lang kay salon ta ka." Dapat maupod ka, amigo. Sa dihang giingnan ka sa Ginoo sa Proverbs 3:5 nga trust in the Lord. Sa dihang giingnan ka sa Ginoo sa Proverbs 3:5 nga trust in the Lord with all your heart and lean not in your own understanding, dapat mosalig jud ka. Kaingon pa sa Filipos 4:6, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayoa sa Dios ang tanan nimong gikinahanglan. Say mapuno jud ta sa kabalaka kay wala man ta kabalo kung sa unsa nga pamaagi tagbuon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan. Murag dagko na man jud kaayo ang ato ang mga giatubang. Pero dili ta makalimot nga mas dako kayo ang Ginoo nga nagatabang sa ato matag adlaw. Maayong adlaw, mga amigo, daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw. Kindly share this video to inspire more people and please leave a comment and follow me for more videos. This is your amigo Nemo saying padayon og paglig-on kay mag-celebrate pa ta puhon.